Gift kita. Isabot miti sa balibay ang pakasalitaan, anaadaw iti pagsasao hakunana. Tiba sis na kayo, nalaka animdigan. Nudakilan, narigatan. Tapos dito'y brown girl na tayo. Hindi mo ilayan yung sak dito ay din siya. Sak dito din siya. Sika dayta? Put mo sika? Wen, sak dito. Makita mo ni. Sika mag-advise kas kami lang amin agrupo abakis. Kapay man kigtutunay. Dandanik lang arod mabalsigan ta kas lalaya sakam. Ay unay kamutan. Ilisin mo dito wasay mo. Amaan mabalsig na kagpaisaw. Ay, una niya. Imbag ta sana na bannog ti imak anang ingato iti wasay. Sa bagay. Uray mabalsig ko ta sakam. Kat saan lataman anang. Sobra ka mait. Uray kino na makaslalaya dito saka. Ay, kat ayos lang. At least makatalo na klata. Una niya. Apay, naggapo maya. Takas kala alyang agparparang laton. Kaya naggapuak iti naggapuak Anya pa'y nga Kay, papanam ngay. Iti turungan na dagiti sakak. Sa bagay. Aday mo akong pay. Mapan ka siguro makidalos dita ayan dalislay. Makitam? Amumot lagayam, saludsudon pa'y lahat. Amo. Amangan ngay no ije syudad ti papanam. Ay, sus kamot. Anya syudad ti bagbagam. Iti kastoy alangak, nay, kita man. Dapat imot ko akumpay, mapanakit din ni syudad. Sika talaga. Darasong gidi, tani, mapanta makipurdiya. Isupay paggatang tayo arak. Ay katulungan na karod nagbalsigan Tap na makasurot O sige, day talaga yan. Nan, yung mga day tawasay. Tabalsigan ka. Ay, este, agbalsigan ko lang kuma. Si Pawam. Ay, sana! Ang mga lumatamaan ti rupa! Grabe nga mawampay dagiti agama. Ay, mga no na bartek manen dagijay. Nakun kay. Nabartek manen dagijay alakay. Ay, awan mo din siyaw. Apay ayakis ka ka. Ha? Tumakdar ka man dita. Ingkag di ka, stop numausawan ka. Para na yan din siya, pagay. Na, kunak mano nagkuyaw kayaw. Awan mo tiniputan, bagay. Kaya mga may sapay nga gagaw ko nga gsala na yay. Ay, umasidag ka man ditay. Kahit sa ngamin mo malaklakayan kay. Ay, lagi niya. Kaya't mo, tasabwagang kay tinalami sa adanom. Agureka. Amangan mo no di arinula manenti sabuag mo kanya. Nagadungan mo. Nagadigo sa akin. Wait. Abanis ni. Uy. Agbayan-bayan ka no. Pagkana ka mo. Mga no, umay dito ka. Lahi ka tayo. Esos, lumablabbaga ka na. Saan mo ta? Ay, da kayo atwa. May kayo na. Tagmerienda kayo matayin. Saktin. Anta ka nun. Agday ka no. Pagkana ka. May kayo na. Ay na. Agat arak kayo. Anya? Uy, nabangno kayo ko naman. Ay na. Napalaluan nyo man ang tinaginom idirabian niya. Pasensya ka na, Leslie. Agat arak kayo talaga. Ala, umay kayo tagmerienda kayo. Sana bali, tadamot soft drinks analami sa para kada kayo. Kinantan din siya. Arak ta kailang agpaisaw. Abay, di ka nagligos aya. Ikit ka na. Kagiddan mo na mapanijay kusina ni Leslie. Ay, da kayo atwa. Hindi arasasyo dita. Awan. May kayo na. Kaya't yo, kasabwagan kayo itinalamis adanom. Tapno maikat ti angot yo, kat tapno mausawan kayo. May kayo nuwan no saan. Wan Leslie, umay kami. Ay, intan na sandan. Agungot ni Mrs. Tubeng. Hindi ka man. Malala. Intan.
Leslie, Oh, apay manang marigar? kaslad da pa naggusto ni Sander kan ka. Itay-pay ako kita kan ka. Ang gaditang ibagbagayo manang. Ay, ure agbak-bak tak abalasang. No isunto pa'y mo lang, gagarong kanya. Kamangan mat na jay kadwana ti kayat mo. Hindi ka man manang. Saan atila ibagbagam? Katno artak dagita adwa. Katno ko na damay nga adda pa nagbalba ngayon. No ni Densyo ti ibagbagam manang. Ay, agpadadalang kanitatang na abarta. Mabalin mat ama ilintag day taka. Unad ang araw, tibasit akayaw, nalaka alintagan. Ngam no dakkelan, ay narigatan. Anya? Kaya niya ako. Ay nadinak kadilan di pa pa ni makikiak. Ay, unay kamatan manang. Kadalan ka ba? Mayawon na ko Luhuray niya Sandra. Ada pa na gusto na ni Leslie? Hindi naman ipakita. Ada ako dito ni balay na. Na. Ano dahil dyan? Dan sana ya bawa na baboy dito ya. Ano. Sana ko na yan na bartay. Pajak ko mamakita. Naiko. Asin. Ni tatang magayam dito nakaturog iti sangot iti daw ti balay. Katag! Bumangon ka ditan, tamunag kayo! Ibigsa ka ti urok na. Pagkataglangan ni tatang ko. Nay. Nay, imbag man dada ka ng bagkat iti amam. Hay, jak na puotan ti sa sangpot na. Nakaturog mo't gayam ti artet nga amam ni tasangwa ng tiri daw. Oo nga rin na. Naisik karo na, gapugan ko na. Mala, ipaidamlat na di tasupan. Ay, unay kayon nga gama. Di kay mabay ni tikas tangar aramidin yaw. Ay, dandan ni agiddan kayo ang mabarbartan. Mayroon na siguro na. Isla na usawa na pa yan iti panagbagat ko kanitata. Huwag na baboy itay dito balay. Na, baboy ko nam iti amam. Sanmit na. Isla ngamin baboy iti panagurok na. Ay, kita man ti amam. Kaya't mo may akas na ti pagtungtong palam to anak ka. Ay, kuha. Datayo lang haruden nga bibiyag. Kasta kayo pailaan. Ay, mala, ingka ba maturugan? Wala na. Kamaudyanan na. Naka-enrollak mo langan. Ay, agawid ako. Angam, nakpay gumatang gayam, di ta merkado iti sidaan dagiti agmula itong bigat. Ay, napanan nga ta ni Manang Marigar. Amangan no nagpariban manan. Unay matan ni Manang Marigar. Jay buok na latan tiya sa si Kasuya. Hindi din siyong artak day ka. Oh, apay din siya, ada ka mat dito syudad. Una, tawanak nga Roger Eli tayaw. Filosopo ka talaga. Anya nga agpay sa tiyar aramidam ditoy. Umayak gumatang iti arak. Ay, stay ko iti maaramat iti balay ko na kuma. Kasta panunutam ti usaran nyo. Saan kat aday ka pa nagbartak mo lang ti amo. Istambulan ni Nana. Nauray dito kat sirbunan na. Saan asir mon dayjay? Pamagbagalaan. Apay, di mo kaya nagbaliw? Una, nanang! Anay ko. Nanang nga. Apay nga atapisin na. Ay, madia. Ni kuati tapisan. Noy, di siyo di mo ikantsaw kanyak dayjay padam nga artak. Ay! Di mo ka di matlaw. Mada pa naggusto na kan ka. Angin. Slay tartarayam namin tayo. Ano ni ko? Papayay! Kaya't mo pa itin siyo. Gusto. Magsakitan. Tinsyaw, ada trabaho mita.
Sana ka mapan makipurdiya na. Hangover. Na. Ay, Gusto nga ron. Tagsarita taman itinalapat. Kabayatan ti panangan ta. Apay ayan nanang. Sapay kumata saan mo at agidaksan ti ibagakin ka. Ibagayon na. Ubing kapay. Na. Sapay kumatag panunot ka. Denggem dagiti pa magbagakan ka. Kasanaw no awanak taon nga inam. Anyat kaya tiyo asawon nanang. Di mo man tultuladen ni tatang mo. Akanayon ngagbartal. Ha? Saan mo nanang? Denggem pa'y ti bagak. Ay, huwag gaya man niya. Ay, Ay, una yan. di ka man nagkatawa tapudnaw dagiti bagbagak anak kaw. Uwing, sana kung nga katawa. Umisi maklangay. Anak ko aya, ti kayat ko may matangak mat ati pa nagbalbaliw mo kabayatan na si bibiyagak pay. Awanan ni tatang mo, tatalaga natangken ti ulunan, lakayan. Ay kasla kayaw. Apay si malang ni tatang. Day kakati pagbagakan ka, ilusupo ka nga ubeng. Ay. Makamu kay tibiyag mo, maudin day ti apang magbagakan ka. Uwin nanang. Ikandak iti panawon ko ngagbalbalaw. Tagay! Tagay! Ay na! Napagkat ka ba yan? Iko aya, kano ka nagbalbaliw? Nagbalbali, wag matin bagay. Ninayunag pa yan natin inumagarak. Taimbis nga inam abuti ti basay. Sa nga pulo itan abuti ti tapoy. Na! Sana day tati kayat ko asawan? Di pa naging inom mo ti kunak. Misala bali ang manginumak. Bakit lab na lab kamay? Saan kamat apas pasakitan? Ay labyaw bakit? Nabigsak pa lang. Narigat at talaga ang mapagbagaan ti lakay akasken ka. Mayarig kay ti kayo adakkulan. Saan ka na mabalen alintigaw lakay? Unay matan, apit nakulbit ako na yabangay. Si kamit, anya kakiti na ya. Day ka kami ka! Imala dyan anak mo kang ka! Ang sapay ko ma, tamailintag pa ti anak ko! Ay na, kablaawan ka anak ko! Nakalpas ka matlaangan! Nanang. Kahit agyaman na kadagiti pamagbagayaw. Awanan yaman na anak! Pagrubungak matpakas inap ti magbagbagakan ka! Ay, wey, ni tatangay. Baybayamon dyan ma'am! Anday di bala nakatulong! Nahang-over manan! Ay, unay ni tatangay. Di nala inyura yan tinaginom inton makaawid tayo. Ay, Sabay may taginom kahit. Day tama na, hindi magbagakan ka din siya! Arak man ti magbagamon! Nanang, aginumak, saanan akas iday. Medyo pining-pining itan. Nasaya at mait no kasta. Mala, mapanak pa di tarwar ti restaurant ta sabtet man nagiti karo ba tayo anak? Ay kat sige Sige, panawan ka pa'y anak ka. Lawang ka din siya. Naragsa ka pa naggraduar mo. Agyaman Alexander. Talaga nga umas asinso ka na. Mas asinso. Sige mo. Short course lang tintorpos ko. Imasinso ka on. Naidomdoma ka namin itan. Naimbaga tayong tuloy mo ti panagadal mo. Wey, taos to ti ko na ni nanang. Daktuladan ni tatang abartek ter aramiden na. Ay, kahit na. Osto day takunam. Kan may isa. Narigat na mailintag taramid ni tatang mo. Kalakayan. Uy na, nakulbutin ako na ni nanang. Podno day ta. Saan ka ngagbalbaliw Nagbalbaliw ko na. Uy. Tilang panag-shot ko iti arak, ti medyo binaliwa. Pining-pining itan. Kastaya. Mayat nero ta. Ay kat sika ngayon sandat. Nasoktal mo, di puso ni Leslie. Saan pa'y? Takasanaw. Imasok mo tagi na, ti mapanagaram.
Naimas ti pulutan tayo ita. Sige! Shot! Tatang, gusto nitan. Kawitan. Oy, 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 oy. Nay, kita niyo, dati ti anak ko, naggraduar. Nay, kagadwa ka. Nay, ito, nagwapong anak ko na ito. Ha? Kagrad-graduar na na ito, yung anak ko. Ay, tatang. Kita niyo Ay, shh. uray arte ka. Ha? At damot mangitakdir iti dakyaw ko ha. O, day ka pa rin. Tatang, napartakan. Gusto nitan. Sigaman din siya. Kasla saan ka nga inumat iti. Mala, agtugaw ka ta agsasat tayo man. Ha? Sige, Hmm. uminumaklat basit. Tagawitan na. Ha? Hmm. Kasati kayat ko din siya. Saan ka yan? Gusto na dyan, tatang. Ala, mapantan. Ay, ang aguray ka anak ko. Kurang baydera. Kurang baydera. Imbagak ngamin nga hustom. Agawit tayo. Na. Bigat mo't gaya man. Nagsakit tulog Ikaw, Ah, nasaya at may, tanakaringkan. good morning, bagay. Sika mag-ayap. Ang over kasano ka nakaawit? Day ka, ti bagbagakin ka. Di mo na mo tilubong mo no nabartet ka. Nagyaman ka ta nagbalbaliwan ni Densyong anak ta. Anya nagbalbaliw man? Na, Sa bagay, nagbalbaliw tarak ta. So nga, naiyawin na kidirabi. Dama lang ang ubar ko na parte kag pailaga. Ginggay ta. Anya ka ba tayo? Nagsakit lang araw ko ti ulaw. day ka, ti maganab mo. Na. Tapno makaring ka, iti kinapudno. Apay di mo mo tayo pagsasawa ko nana. Tibas si takayaw nalakalintagan. Ha? Ngam no dakilain, narigatoy. Ha? Day ka, kat mayarig kan ka alaklakayan. Kaskan ka nakulbutan, kikaw. Anya! Kan tinagpating daan, di pa kasalitan tayo'y tanal daw. Ana-aba, itit pa sa ako na. Diba sis kayo, nalaka alintigel. Ngem no dakkerlel, tahi ka tayo. At to'y manen ti may sapay ang pakasalitaan, ana-adaw iti pagsasaw ako na. Di ka hibilan, hitidlat, no di may napasaan, tidlog. Tampok dito'y brog your tayo. Saan? Saan Nay, sino di agay-ayab bakit? Parparbangon. Ay, wala. Saan? Alas 4 pa lang, iti parabon. Bumangon ka din kakitaan. Kumana niya tibagan. Ah, wanan. Mabit lang, insan. Umaya kon. Ay na, pasensya ka na, insan. Nagsapak namin ni May. Win nga rod. Anya dita sinusungon mo? Gumatang kan itilakok aladdag, insan. Kalala nila kay Kuya Taltalon. Ay, asino nga iti mayat nga agsida itiladdag kada kami. Saan mo't akayat dagiti anak ko tiladdag? Di, da kayo kanila kay mo. Gumatang kan, insan. Imbag lang nga igatang ko iti bagas. Ay na insan, ingka isursur di talaod. Ado tagatang ijay. Mapanak at talaga dita, insan. Gumatang kamot ton, Alak itakalan kan iti 5 baso. Nagadon? Dwala ang 5, Ha? Ano laang mo tibayad ti may sa abaso nga, insan? Tsaka mo silang tilitag bakit? Apay, gimatang kay tinagado. Ay, ipilit mo't nga mininsan ibing. Ay, masyanak, tawan ka no igatang na itibagas na. Apay, awan niya tati nakalapan nila kay naalam mo si Jekarayan. Iso kumati umay na ilakaw. Yumay na ka no, no ada makalapan na. Ay, unay mo't ngaminan. Nakakaasi ti panagbiag dagi dyan agasawa. Wen nga rod agmalmalam nga agkamkammal nila kay na ijay karayan. Ang no awan makammalan na, mapan mangala itiladdag ijay taltalong. Nanang, umayak agla ko iti lagdag.
May isa palang gana tinaalan nila kay ko. Ay na, tsak ang sida iti kasta. Makatak lang arudan pag sidanak pa iti lagdag. Gumatang kamot nanang. Imbagla tulong mo kanya nga agrigrigat nga anak mo. No nagadal ka kuma na laing idedesan kumakas tatibiyag mo ita. Mangup-opisina ka kuma. Day tanto mo nakita na itinan aramid mo iday. Ala ni nanang, malagip naman ang tinapalabas. Nalpas daytan. Duwan ti anak may kanila kay ko. Ita, agrigrigat kayaon. Kita man talangam. Nagnisit kan. Gapo iti pa nagsursursur mo iti ledag kas kada kumporme dita. Bayam ka din tila nga nanang. Tinapatag, makabiro kak ti pagbiyagan me. Iso gumatang kayon Kurang pa'y amay sa akilo abagas na ito'y naglakwak. Ay na, ado ti bagas may. Ingkalat tamang kaod di ta pagbagasanan. Kalala kiti pensyon ko. Gimata nga, iti kagudwat kaban abagas. Mabainak. Ingka din. Ingka mangalan, mabisinan nagiti apukok. Mapanak lang ang naglako nanang. Yak kaya't dawat-dawat. Apay, kaya't mo ayati main-initan dita, kan mabambanog amagmag na. Sige man laangan. Inak mangalan. Puskulukon at irupak. Ay na, agim babain ka pailaan. Lakay, pasit tinalakok aladdag. Nauma ka nung dagiti tattao agsinsiday tinuddag. Nagsakit na tintisaka ka mo, paparan iti danong bakay. Aglupsi tintisaka. Dahito'y bagas nga isaang ko, impadawat man ni nanang. Masyan manan kadagiti apo ko na. Amano mabisinanda ka no. Dahil tapay ti jak kayat bakay. Dumaw-dawat talatan ka ni nanang mo. Iboy-iboy nanto manin dagiti impadpadawat na. Ay kat pasensya amlatan ani nanang. Kasday na talaga. Ngam na asi. Bakay. Nasa isayatsan o agabrod ka. Idi pa'y nga ibagbagak day taken ka. No idi pa'y kumaapinalubusan na, saan akas to'y karigat ti panagbiag tayo ita. Problema mo't nga minti kwarta nga usaram. Adda mabirukan. Nalakalaang ti mangipawuspusan, lakay. Insan, pautangan na kun pangaasim. Ay na insan, kaya't katulungan. Ang kasano nga rod, kat awan mati kwarta. Makabulan ko lang iti Hong Kong, mabayada kon ti utang ko kan ka. Awan nga minan ti amo ka sa balya pagutangan. Masyan ka matan akanyak, insan. Ada kwarta mi kanila kay ko. Ngam usaran mi dayjay, nurugyan mi manan ti agtalon. Kapapit yumot. Huston to no makabroda. Adan ton maipawit ko. Oray interesan pa'y no kayat mo. Sigurado ka, abayada mo't la adagos? Wen insan. Oray interesan pa'y iti 5,000. Okay laang kanya. Ag-flightan ni bakat ko. Makapanan ni Jabro. Anya, Uy, nanang. agflighten ni ibing ko nam. Na, jak among agflighten In sekreto mi lang, nanang. Ket ita, matungpalan ti arapaap me. Ara pa, apyo nga. Bumak na nga. Ag-flight gaya man ni Ibing, bakit? Wen, inton Sabado ka nun ti flight na. Nakaamwam? Nasabat ko ni John. Kastaw na itiragsak na magmag na. Ipampanakil na itami na masabat na, ngagabrudan ni bakit na. Ay kat, asino mo't nga, iti saan amaragsakan. Siyempre, saan dan ngagrigat? Papay, basta nag-abroad, saan ang agregat? Agnam ay daa. Kita am dya anak ni Nana Linda. Nagabroad dya inauna abaruna. Kita am, mayat itang tibiyag da. Nagdakkel dya balay da. Kanduan tilugan da. Ay nabakit. Narigat tagbilang itipiyag, no di pa'y napusan titlaw. Sa bagay. Kita am langan ni Rosa. Mano atawon na abroad. Nagam di na pa'y naipatarimahan dya balay da. Alaman? When ta pinagadal na dagiti anak da iti kuleyo. Ita, adda nurse nga anak na. Anya? Nurse ay dya balasang na. Katuan, registered nurse Apay, di mo aya nakita nga agjut-jutin ijay provincial hospital? Kastaya. Wen, iso asigurado ti baligay no agabroad ka lakay.
Dahil ta, akit no, amuda nga usaran ti kwarta matgadan da jabraw. Angam no saan? Ay sos, saan tayo nga mo na niya ti mapasama? Sa anak ko na makitaltalon, pare. Si Kantulangay. Taapay pare. Nag-aprudan di bagat ko. Agnam ay kamen. Ha? Imbag kayo pa ya? Dimtengan ti swerte ti biyag yung agasawa. Eh, gatkas tala tibiyang ka. Kat inton agipaw it ni bakat kao. Sobran to nga aramatan may iti pagkasapulan may. Adan to pa'y paginumtan iti anak pare. Ag video kinantan. Adan to pa'y pagmadyo ay. Pare. Oo. Di kag bilang iti biyag, no di pa ila napusan dang iti itlaw. Narikat da ita. Anya? Pare. Makitam da jay. Di ta anak kalugan di bakat kao. Day ta eroplano. Ay unay kan pare. Saan mo't nga aeroplano day tayo todo iti tangatang? Anya saan? Anya ko man? Helicopter day ta pare. Aya. Naimas mo lang tinlutok at tinula, lakay. Puro ba't sayo ti kan bolong ti parya? Ay na nga di manok na. Bakit? Ay katsindan, adag iti anak mo. Imunada nga minan anangan, tama pandagi skwelan. Ay. Agan anos ka kadilakay. Ay. Bakit? Dandani man hindi pa nagtatalon. Di pagtalon ko Ha? Apay nga naklat ka. Kunak, di kwarta pagpunak ngagtalon. Adakin ka, sana ya? Awen, wala kay. Adakan niya. Barang no, agswerte tamanan. Ket ato ti maapit ta. Barang Ay, una yan. Nalagip na dyan padulin na apagtalon na. Ay, nakasweldo nga tan ni Ebeng ija Hong Kong. Mabalin ko mat siguro asingira. Makabulan sa Nebing ijay Hong Kong. Makabulan na iti Domingo, ipag. No kasta, nagipawitan iti kwartayo? Ay, manumot nga iti pawit na. Ay, saan tayo nga rin na nagpawit? Ururayat ti awag na, numano ti ipawit na. Ay, kasta aya. Manipo di nag-abroad. Jakon na pa nagkamali di karayan. Jak matin nagmulmula iti natang. Taurayak latan ti ipawit ni bakit. Ay, bayaw. Pakibagam tuman. Bayadan ng tukuma, di binulod na kanya. Anya? Ada binulod na ken ka? Wan, kunana nga usaran na iti panagabrod na. Kunak mo saan asika tinagutangan na iti inusar na? Ay, siya. Nasurok a 40,000 ti binulod na kanya. Aya. Iso apang nga asim. Ibagam kan kwa na, tabayadan nan. Tausaran mat nila kay kung agtalong. Apayakim mo tong dagiti apukok, John. Kuna dya inauna, awan ka no ti balbalunan day di pagadalan da. Kimutong dayamot. Apa di mo madlaw? Kimutong da. Kasi damot ano di mo ikan iti balon da ama panag-eskwela. Sapay nagadayo ti eskwelaan da. Ay, kwa, nanang. Anyat serbi ti panagabrod ni Ebing ngay. Saan pa iba ta nagpapawit? Ay, kastaya. Ang sika kuman at agtrabaho. Tapno damot gastusan yung aga ama. Ha? Apay, agururay kalatan. Agtugtugaw kalatan. Ha? Kasanon ti pamilyam no kasta ka. Kwa, ay... Patayam iti bisen, dagiti anak mo. Ay na, nagpintasan ni Ebeng. Kaslasaan nga iso. Ay, nagpudaw matan. Straight pa yan tibuot na. Ay na. Bakay? Anya day takit kita dita? Ay, umay kaalakay. Umay mo kitaan dito impose ni Ebeng a picture na iti Facebook. Katag man? Oh, kaslasaan nga iso anya. Ne. Kitaan Nagdakkel mo tanday taritos na. Saan laday ta? Kitaan ti kwentas kan bracelet na. Ay, sos. Kaslamatan balasang ni Ibing iti dita picture na. Nakakit-kiting ti short pan na. Wan, kitaan pa'y dahito'y may sa picture na. Kadwa na dagiti babarkada na. Ay, unay. Nagpintasan dita restaurant na pangpangananda. Kunana, nangina ka no ti makandita a restaurant.
Ay, saus, sa baling na talaga ni Ibing, bakit? Kaslamat na nagsubli iti kinabalasang na. Huwin nga rod. Sige, mabit lang lakay. Taag komentak man mo. Bakit? Awanin ti allowance na giti ubing. Agipawit ka mata. Ay, unay kamatan. Kay pampawit ko lang hindi na palabas alawas, dumawat ka manan. Manumot la di 5 mil ngay. Anong saan? Di ka kiti agyaman, tanda pa ipawit ko kan ka. Kunak man no, 25 mil ti sweldom dita. Apay nga, 5,000 lang mati, pawit mo. At damot paggasgastusa. Alangan mo't ngay pawit ko amin kada kayo. Anya ko mati paggastusan, tit libre ako nam. Libre ti kanag. Ultimo shampoo, sabon mo. Tila damdamagam. Agi pawitak tulak ta. Agimpad kamat ngamin Agungit ka man ako na akon. Imbis ko maanalailo ka. May kamot tayo. Bakit? I love you. Nagbadoy ka. Nagkorni ka. Tila ibagpaga. Ala sige, babayan. I miss you. Bakit? Alay. Inidip na. Apay kastoy mo't kanti mapaspasama kada kami. Apay ngayon. Bayaw, umay kumansingiran dya utang ni bakit mo? Kasapulan nga minan nila kay ko, tagtalo nun. Ay na, ipag. Awan ko mo't impawit na pagbayad ko. Anya? Awan! Kasano may bagamday ta? Kat kompleto mati alahas na nagpicture da ijay Facebook. Makitkitak namin kat. Nagpipintas tibado na. Kastamot ng dagitibag na. Nangina pa iti pangpanganan da restaurant. Anya? Ada nakita makasta ipag? Ne, diyak mo day ta. Ay nakat no ka na yun nga post iti Facebook na. Oh, ipakita to kan ka Iso nga awan ti rason tapno saan ang makabayad ni Insan Ibing. Ay, masapul nga agbayad. Apaan nak nila kay ko no jak maipakita kan kwa na ti kwarta nga igamak. Nga impabulod ko kan ni bakit mo. Tata, saldaan nyo man. Dito nakaipataktiran ti balay may pangasiyaw. Diyak ko makayat. Ay na. Nakakasimot tinday talangam. Kasapulak kami tunay ti kwarta. Tanay, awan usaran dagiti ubeng. Malangaraw, di mo ko maipangina mo ta. Ang mga nodyak mo't kabailan ti presyo na. Uwan tata, kasapulak ngamin unay ti kwarta. John, lakay. Ibing bakit? Ay, adakan. Kailipan. Aguray ka man. Apaya nagawid ka. Kit saan pa imot analpas ti kontrata mi di Hong Kong? Lakay. Na-terminate ang iti trabaho. Sige, umulig ka man pa. Lakay, pakawanan na. Basol ko no apay ang na-terminate ak. Naglablabasak ngamin. Kan, ado tinakautang ang kapatak a Pilipino iji abroad. Makipagpakasya kada kayo, nana. Makipagnad kami, paila kada kayo. Hay, pasensya kayo, nanang. Awan pag naudan min. Tain saldamot gaya man ni Jun ti balay mi. Kanya nga rod ngay. Uwanan ita, marik na yon tiriga at ado ti utang na. Sayang laeng tinapintas nga oportunidad mo ya abroad Ibeng. Ay, no kumata nagim-impad ka, no inornong mo ti swildom, saan kay kumana kakaasita? Kat si Kamat, John, nagbalin ka nga ambisyosaw, ta nagbilbilang ka itipyat, adi pa'y napasaan dagiti itlog. Anya ngay, makita yon ti bunga ti aramid yu ita. Sige, agnad kayo nga rob dito'y balay. Angam nay, agtrabaho kayo tapno makabangon kayo manay. Ditaan gagayan tinagdibusan ti pakasaritaan anaadaw idipad sasaw ako nana. Diga ni Beram itiplet na to'y pa'y napasaan tidlaw. At doon timan sa apakasalitan amay tampet dito dwim grama tayo. Ay! Di na kita rin dumain! Makaasidegak lang, palsiitan ka! Gustong tatang, ako nakitan din naramit ko. Agsinsin po yung tatang. Ay, di ko na nga ta, di ka makamatan! Uray sa dino ti pagtartarayam, surutin ka!
Ayos. Naitarayak mo't lang ang tikatugangak. Di na ko nasurutan dito naglambangak. Iti dahi dya banda ti papanak. At anay ko. Timugin ko. Anay nagsakit. Tiyak mo nga sakit bakal adosing. Itin po kanya ti kwarta naglakwam itire. Atang. Mala, irwar mo tinaglakwam itire. Tapno saan ka na palsiitan? Awanan ti kwarta tatang. Anya? Sa dino tinangipanamit ti kwarta ha? Insugal ko tatang. Anya? Di kayo matanagan. Isublik mo't lang ti kwarta. Ang sugalak manin. Tapno at pagsukat ko iti kwarta. Ay, nagsakit ti lugol ko. Bakit anay ko? Kung gunama, agasang ba't nga maing taing sugal mo tinaglakwam iti irik ni tatang? Kung ngamin nugasat ko ti mga abak iti sugalita. Iso nakigasang gasatak. Ngam naabak ka man. Iso aday taitan ti maganab ti kasken ka. Anay ko. Ay no, kasto unay ti pungtok ni tatang. Ngamen, namnamaan na nga igatang ko iti masapsapul dakin ni nanang ijay balayda. Ngam impaabak mo laang iti sugal. Bakit? Uray piso la ko matiimbatim iti kwarta. Ngam awan apulos, taimpaabak mo ameng. Matayak samatan, Rona. Ay, nagsakit timoging ko na palsiitan. Agasam man. Oh, makaamo ka mga gas iti day tadugol mo. Makaamo ka mat nga agrason kin ni tatang. Basol mo mutlaeng no apa nagdakkel tay tabukol mo. Kusitam nga men ni katugangam. Pautangan nakman pa ilang steryo. Bayadak matlakan ka no da kwartak. Sinsya ka antumeng, awan ti may pautang ko ken ka. Nagkasapulan nga men di anak ko iti kwarta. Sa pa ilogo panak ni katugangak no jak may subladagos ken ko na dyan paabak ko ito sugala kwarta na. Pinasayaat, dumeng, padasem lang ti mapaniti sa balay. Talaga nga awan ti maipautang ko ken ka. Lima gasot dayta, dume. Itad mo kan di katugangam, sukat di kwartana ngayon sugal mo. Agyaman naknana nga. Dongper kanto mat ngamen. Mismo a katugangam, kakit din kusitan. Nanang. Tay kunada nga rudan, ti tao anakusek, mapalsiek. Ni nanang mo. Di ka lamabain kan di katugangam nga elbes. Nagsingpot na dya tao. Intalot na kan kati may sakaban nga irek, tayong kailakaw. Ngam, sabali mo tinaramid mo. Kung nakano saan nagpungtot. Jak lang. Anay ko. Ay, anay ko nagsakita talaga to yung muging ko na palsiitan. Dahil tati maganap mo, laglag. Ay. Agbain ka kumamot kan ni abalayan elbes. Nasayaat, tadamot langin pagbayad mo, dumeng. Wan tatang. Pakawanan da kaw no nagbasolak kata kayo. Ita at nasukatan mo ti kwarta ngayon sugal mo. Napakawan kan. Agyaman naktatang. Na, magbagay mo gayam. Ti anya tatang. Magbagay mo gayam ti madugolan. Anya. Nasaya, tamayat manin tilin ng inyo kinitatang, domeng. Wan bakit? Napakawan na ko ni ti basol ko. Nangalaam ngay, itimbayad mo kan kuha na. Imutang agpalaan ka ni nanang Imbag lang arap tada kwarta na. No kumata saan ka nagaramid iti kalukwan, awan kumati sakit ti ulong ita. Sana balay. Nagkarayak mo tayo. Tsakot agaramid iti di na magustuhan. Bakit? Oho, kanayon matakas ta ti ibagam. Kanayon kang agkaray, ngam aramidem tumanan ti saan ang magustuhan ni tatang ko kan ka. Rona. Sapay si kalaan ti pagtaltal kan na. Ayun gayam, adda ka numanin ipatrabaho kan ka ni tatang. Anya day ta? Kat si kanton ati mang damag kan ko na. Di na ngamin imbaga kanyak itay nagsabat kami ijay paraangan. Sige, umalati wak nga ro di tabalay da. Inakaw. Na, inakon ko nang di ka matagkunay. Bakit? Ay! Hindi nakman agkan siga, Doming. Nakangdod ka. Di ka pa'y nagdigaw. Mala, mapan ka.
Anya ti pangibaunan nyo kanyak, tatang. Hingga gumatang iti abunaw. Tagabuno ak inton bigat. Uwan, tatang. At iti kwarta. Dumagas ka mo ni Jay Palengke. Tagumatang ka iti sidain. Uwan, tatang. Di kag baybayag ah. Uwan, tatang. Di kayo matanagan. Agawid na kadagos. Dumeng, Si kamot gayang piya. Anya tararamidom dito. abudo nga. Nakita ka nga tak-takter dito'y sagot ipakanan. Isuway nasigan ka. Wow. Nagpintas lang ni piya. Ang Dumeng, ang mga namaruna, wag ito pa nang ikita kanya. Kwa. Ay, piya. Sana nagbaliw di lang. Nagpintas ka na ta. Di nakman rabaka na kasta, Dumeng. Si kamot namin. Basol mo. Anya ti basol ko. Saan asyakin kasar mo? Miro natin napilin ngayon kalaysa. Iso nga aking gaida, balas na nga paila. Anya. Malasang ka pa lang naging gayta. Correct! Ni, apa niya di ka pa nakiasawa. Sayang ti kinapintas mo, piya. Ang pupata si kalang ti ay-ayat ang alalaki. Iso asaan akong anang paarang iti sa bali. Ha? Nabaya ka saan ta anak ni? Iso ka umay ka ka. Mapantay ti pakanan. Ituloy ka ti agsarsarita ija. Simangpat ka din ni Domeng, Rona. Saan pa'y magtatang? Nay, nagbayagan nga yan napan gimatang iti abunaw kan masapsapol may kininanang mau. Ha? 5 nga oras ti napalabas nga mawan matay. Dandanin na ginagaw ti lawag kensip nga. Anya nga taman ng tinaramid day di adumeng? Ay. Ang mga ulitin naman ang tinaramid na kanyak iti kalabas. Tatang. Saan lagan nga kam-kam malay talaga apal si itak manay. Ay, kwa tatang. Ang mga noadalaang nakataktakan na. Patyo, agawid ang day jay. Apaman na sumangpay. Ibagam nga aglayo na dagos iti balay ah. Nakasapulan ni ninanang mo dagiti inudong na. Agyaman ang iti panangilibring kanyak, iti makmakan, Doming. Awan ang yaman na, piya. Saan tamatan anak ko puutan ti oras nga glabas? Rabi igaya mo. Hud nga rin. Piya. Amo, kailiw ka mo din. Di mo ibaga ti gusta, kada asara. Saan ang amabalin? Agayin talaang mo. Ngayon, nakidawag nagkita tamanan. Mabalik ka na eh. Awag ti parikot iti dayta, Doming. Di ka madanagan. Sige, sana nga rin nga bayat ha. Mapano ko. Sige. Sige. Napano ni Bea? Nagpintas na talaga. Oo. Malaksin ka na po daw. Nagmayat pa iti patong na nagkinlig-kinlig. Biyaya. Jaski. Ano nga tataramida? Naipasubo mo iti kwarta paggatang ko iti abono kun sidang da katuga. Ay, por Diyos. Ano nga taramida kita? Jaski. Kinawis na ka naman ni Pia. Tatamok, isot agilibre. Siyak nagkayam tagbayad. Apay nga itakala ang asumangkot, Doming. Ay, Itay nakapay nga urayan ni tatang. ay, Luna, bakit? Kan ayan dagiti ginatang mo. Bakit? Di mo na ipigsantag sa o. Na, Unay ka. apay akas lamadandanagan ka. Doming, anya ka di talaga tinapasamakan ka, ha? Rona, ilang mang nakanitatang. Mabit man laang, Doming. Adda ka di manan inaramid mo asaan anasayaat, ah? Kwa. Ay, Sumungbat ka, Doming! nagastos ko ti kwarta ka intad kanyak ni tatang. Bakit? Anya! Ay, napatayin naklagit din ang makita nak ni tatang mo. Iso nga ilang mang nakrona. Ay, ayan, Doming! Ha! Sigurado akamatan na kamanan ni Batang! Ang sagana ka, pasaan ka akanunungan! Apay Domeng, sino ti lumlumbangam kayam?
Ni katugang teryo. Pangasim di mo ibagbagang adak lang dito arubayan niyo. Apay, at ka di man inaramid mo asana na saya? Diyak matin gagarat sa ay sus. Kita na sa katugang teryo. Anday tan. Tudas, nakasagaran ti parsit na gayan. Ne. Kayo ngayon na. Sigurado asaan lang abukol ti malakamaw. Ang mga nupalapalan na kapay ti duspor daw. Di mo kurot piksante sawa. Basta di mo ibagbagang adak dito ya. Sigurado mapatay na ni katugang. Nalala. Jak ibagpagano sa dino tayan mo. Basta painuman nak no madamdama. Uy, sana parikot na ita. Basta di kang tagtagaray. Di mo ibagbagang adak dito. Awan dito'y balay ni Dume nga anak ko, abalayan. Apay ay akas la makapungpungtot ka. Nagaramid manan itisan ang nasaya at dayja tao. Kinusitan nak manag. Anya, Inggastos na iti sabali ti kwarta. Apaggatang na kumaiti abuno. Kan masapsapol iti balay. ha? Hindi pa lakal man ngayon baon ko. Ngamitay agsapa. Naglemag. Katjakmatan nakita. Ay, bayam, abalayan Elbes. Kasaritak ni Domeng, apaman ang makitak. Ay, nagaramid manan, iti saan anasayaa. Basta tingin na ba sa mag? Teryo, ito ang nagastos ko ti kwarta ni katugang. Pare. Apay ngamin na di mo pinanunok niya ada na kaisang ratan ti kwarta. Tugas kang gini ka to. Pare. Agsada ka man pa. Ay, maya. Isungarot ngaglamlamag pare. Tapno dinak manan salitan ni tatang. Nagkita kayo lang iti sigod agkaayan-ayat mo ni Pia. Nalipatan mo, unti katangam ko mga buno pare. Kasano pare? Mabayan ang mo't namin kanipi. Kung ano iso ti mangilibre kanya, tayo so ngarot tinagawis. Apa? Siyang bagayam ti agilibre. Kaya pumatay. Total, pinainom na kiti. Ara kanya pare dumeng. Jaki bagbagakin ni katugangam ti ayan mo. Agtalinad ka ba lang dito pala niya. Thank you, pare. You're the best. Kasta unay apungtot ni tatang mo, na panijay balay, Rona. Sapsapulan na nga rod ni Domeng, nanang. Sinapol ko matan ti anak ko. Ngamjak amo, tinapanan na. Saan pa'y anagawid dito'y balay, nanang? Ay, basol na matlaang no apay nga agpungpungtot ni tatang ko. Sa maysa, saan nga imbaga kanyak ni Domeng ti makagapaw, no apay anagastos na ti kwarta. Nagalas nga min ti ugali ni Domeng, tanalay ngagkuset. Siyak tupay nga asawa na katkusitan na, nanang. Saan na nga igatang amay dagiti ipagpagatang ko? At saan matan nga agsubli ti pasungsong kanya? Ay, kastamat laang, ter aramidan na kanyak. Ay, siyak ti bababain, iti kastangar aramidan na. Nanang, Napnapanan nga tanday di lalaki. Naglamlam mga nangatan. kastagaya ma? Nagkita ta ngamin da duming kan jengay siguro da girlfriend na ni Pia. Iya sindro ti ilay. Iso nagkastos na ti kwartaro na. Agyaman ak tembagam day ta kanyak tiryo. Sa dino itak ti ayan ni Domeng, ha? Pinanawag ka jay balay mi ang nakaturog. Nabartek si ka. Agsagana kanyak day jay atao. Kastagayam tinaramid na, ha? Mutoy day tapalsit, tatang. Atoy, anak ko. Domeng! Rumwar ka dito naglamang! Baka, sana karumual. Sana mapalay. Uray siya nga asawan! Lokwang pay! Nagkita kayo gayang kinipia! Isigot a girlfriend mo! Salbag ka! Sa relasyon mi bakay. Naira na lang nga nagkita kami di sentro. Tatang,
parparang ti ulo na itinaglimmangan na akayaw. Palsiita kung tawanan ba in alalaki? Ay, por Diyos. Palpalsitan na akong dasawak. Ika gumaklat at aglambang dito. Sana mabali na mapalsitan na. Anay ko. Ay, sus. Napalsitan titakyan ko. Ay, anay ko. Ano nga tataramidag? Diyos ko, patayin na klagit iti asawak, magparangak. Nauyong mo't asawak. Ang bakit? Surrender account! Remuar account! Nanang, nagadotinugol ko na eh. Basol mo mutlaang dayta. Naigaw. Itao anak mo say. Masalait. Kastala tibiyag. Nagsakit din ni Rob bagik nanang. Pinapanaw nagpayan ni Rona yung balay may. Nakastapin ka. Kastala tibiyag. Dumeng. Nanang. Di mo lang takuman ingkas kaso day di api. Taiso, tinangipasubog ka. Imbis na inggatang mo iti abuno kung masapsapon da balayan ti kwarta. Kakitin in libre iti sigon a girlfriend mo. At dayta, nagimon ni Rona. Kat pinapanaw na kapayon iti palayaw. Titan kadayam dinagkipusanan ti pakasanitan tayo ita, anak daw iti pagsasao apunana. Titayo anak kong siit, masalid. Tampok dito program na tayo.